Hello mga amigo, mga amiga, kumusta mo diha? Last 14 days na lang nako. Ale pre, akong partner nako sa duty sa amo ang among team. Kami duha ni Rico Suave. Ako dayon, so 14 days na lang akong pag-uban ni Rico Suave. Gamay na lang yun. Ayan. Uy, follow niyo si Rico Suave sa iyong mga social media pod. Pagkitanan ninyo Rico Suave. Instagram pre do na imo, Instagram o kanang Lagyan mo sa yang Twitter. Facebook, Twitter. Tapos sa Friendster. Kapag may Friendster? Wala na Friendster. Karaan mo ka. But anyways, mga gala, last 14 days, last hora. So ako nga giingon sa inyo, maghimo ko og raw vlog. 14 days na ko nga raw vlog. Yan din sa pag-duty na ko sa MOR og ABS-CBN. So as usual, nag face mask ko. Busy kay mga tao din eh. And mamiss nila ako tanan na adiri sa MOR booth. Yan. Unsay buhaton na mo din eh. Tanan-tanan na-attach na ko ani sa ilang for like 7 years, but ganyan talaga ang buhay, guys. So kailangan moving on for the next step sa life. Unsa daw next step sa life. Pero solid ka pamilya pa rin, solid MOR. Ayan. Alright, sa among duty guys is mag-on air gyapon mi through website. And then mag-on air me through Facebook namo. So unya alas 3 kay 12 to 6 man ang ako duty. Unya sa alas 3 sa hapon up until 4:30 down to 4:30 muna siya ang akong duty with Sweet Maricar and Boy Negro. So again, last 14 days na hora na ako din sa ABS-CBN. So guys, usa sa akong mingawan dire sa pag-duty nako is na. Usa sa akong mingawan din pag-duty nako mag-load og songs kung asa dili nimo madunggan ta ng mga nindot na kanta sa MOR. So gamit na mong OTS. And then unsa pa yung mga kuan din akong mingawan din so maybe sa balay na lang ko mag cellphone na lang ko mag music. Mingawon ko nga maggunit og console, microphone sa radio station. And then madunggan on air sa mga frequencies sa tibuok Cagayan de Oro. Wow, murag asan mi paingon guys. Ngipos na. Hipos na guys, nagipos na. Brad! Brad! Oh, ni karon. Ang among pag-duty nga hapit na. Mo ni karon no? Oh. Mo ni karon. Bangga na lang. Pwede akong tiil ba eh? Injured ko sa humba ba? Sa pats. Sakit kayo. More na ron. Sana all. So gabot mo mga delivery na ko karong adlaw. Gabi kadagan gikan sa t-shirt akong order para sa Bisaya uy, jacket. And then mga paraphernalia gyapon para sa baligya. So sasakyan na mga baligya. Mga paraphernalia. Woo! Kubot ba? Sa bali? Unboxing? Alright, so while waiting, around 12 pa man karon pod. So man ako nag-load sa songs, then karon nagngita ko mga old pictures namo with nako with MOR. Mas maka ilak ka. Napaligwa ko nag-scan sa mga pictures. Alright, 4:30 or 5 o'clock na. Sinamog sa kulin sa kauban. Ay, marag mao na gid niya nga tuwa. Kung ang uban, nag-unboxing, kita nag-boxing. Baliktad. Luya naman naghabi kasi. Jo. Dumi ko. Juan siya. Balihan. One raffle. Man ang katungaan. Si Rai Rai.
1 to 16. Kung na daw ko na unboxing na ay boxing mga igala. Dili sumbagay sa mga files. Oh. Basta ma. Dar! Manguwat at ini mga tan. Lulumi ni gini. Lulumi ni Joy. Mikat. Miti. Pasa-pasa ang kamera. Last hora. Kikaon ko din eh. Kaya ang tawag ang pie nga egg pie. Kaya ko dito magsulod-sulod din iba. And tali ko din sa mo ng TV5. Yeah. Kalamig ang hapon, no? Layos kayong hapon. Di siya kaulan. Wala kaulan. And then, good weather. Talaga yung langit to. Blue. Right, so taman pa ko alas 6. Sa gawas ako kay grabe katugnaw sulod sa booth sa MOR. Alright, i-meet na ko akong TikToker friend. Oh my God! Kailang. Selamat na. Selamat guys. Selamat abong amiga. Uso na kay. Wala, welcome back. Ay, mamaya ka Pagay po guys. Maricar guys. Dili ta maka-face mask. Ano? Oh. Naka-face mask. Bago pa ginawa kita nag-TikTok na. Ay, ano ba daw siya? Pinas-pas na. Iguro ko Nasa din wala naman siya duty. Gimingaw na siya actually musulod diha. Ay, ba. Pero dili siya pwede. Mille pattes, jou, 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 jou. Mille pattes, afkakos, nyam, nyam, nyam. Mille pattes, jou, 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 jou. So around 6 na. So medyo hayagayag pa po sa gawas. Muli na ko Salamat kay guys sa inyong pag-view sa akong YouTube channel. And then by the way, si Sweet Maricar nag-drop by. Kinay importante kanya gibuhat din sa kadali lang sa station, nakapit na siya. So naki-TikTok me, muna among kabuang ganina. Ayan sa gawas. With Sweet Maricar. Follow ko sa TikTok pod. It's Joe Romantico and also si Sweet Maricar guys. Salamat kay guys. Amping mo always. Mille pattes, jou, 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 jou. Mille pattes, afkakos, nyam, nyam, nyam.